Education is a privilege that most Filipinos have. Being able to attend a Sa pork barrel scam, sina Senator Bong Revilla, Juan Ponce Enrile at Jinggoy Estrada. Sa pag-uusap nila ni Justice Dumaan sa akin, hindi kayo pupunta sa langit. Anong didebate ko sa inyo? PNS AG Amaru Realidad. Listen. Yeah. Real talk, motherfuckers. Way kalambuan. Ning nasod sa Pinas ang mga tao kay gatrabaho kaya ron makaluwas makatilaw ug kabaguhan di mahubsan ug bugas makakwarta ug ginag may makapalit ug pinikas kay lisod manggud dire ug wala kay nahuman imong padungan kay palingki o kaha kay basakan isang kahig isang tupa mamatay kang walay garbo kung dili ka maning kamot magdawat ra ka og piso way asinso samot agwa kay grado imong padungan manghurnalay sa sabungan ikaw ang Kristo ang respeto sa isig kataw lisod nimong makabot kay ugwa kay nahuman ilang pananaw kay uyamot mga utok sa Pinoy ang basura kay gahuot kasagaran sa mga tao mga gagmay ug pangutok mga suko ug madlabuan inggiterong mga samok mga di mahimutang magpalabuan ay sa ilang tapok kung papiguyay hisgutan number 1 ni ang Pinoy sana pulo ka amigo na ay walo di hampikoy maon ni realidad atong batasan di maayo makatilaw lang ug kapait pasangin lang kay Ginoo kay lagi kay tapulan ang ganahan dawat limpyo kung wala na nay makaon mo protesta sa gobyerno walay ayo palabuan ay ugar mo gipangkaon sa sistemang mga tao nga dagkog ulo pabati ay batasan picturan usang uta mga kung ipo sa social media aron masuya ang kaatbang mga politikong hangol nga sa kwarta nakita unahon sang kaugalingon di bali na ang kadaghanan mga way mga hinungdan lideratong way padungan sa eleksyon ra mo pakita magpasikat sa katawhan mga tao nga bright diha isa kalibo ra ang presyo pambaligya ilang boto dayon sige og reklamo moto ko Ginoo pero sa simbahan wala ko'y salig sa mga tao nga nagdumala ang istorya puro atik mga nangug mga kwarta mga tao nga pabida mga limpyo ug sirina ang kalag kay puros mantsa lang mailad kay katong mga way huna-huna mga way saktong pangisip nawa kabaw silang duwa mga pare og pastor nga padako ra og tiyan sige pangayo og limos kay kuno sa simbahan do padulong ang kaluwasan daw maangkon mao daw ilang tumo ilang gigamit ang nga Kristo ron palakpak kay lutong mao ni realidad di madaog ate kini nga linya nga gapra ka sa inyong utok manamilit kay dili tanang butang kinahanglan nimong sabton katuyok ang kalibutan tong padungan ra kay pajon kay muborang kinabuhi mga matay tang tanan way bili ang imong kwarta kung padungan kay kalan naghana kog naagian sa akong katalawan di solusyon ang kaisog kung makuha kay piang sa akong mga lakaw akuha nang nasinati nga diangan nga isulti ang tanan natong gibati di pantay ang kalibutan dapat perme magmagay bisag lisod ang sitwasyon kinahanglan tang mabuhi